Human nga gitong hisayran, hugot nga may pasidaan si Dora kang Ninette nga dili sultihan si Roldan sa nitabo niya uban kang Brando. Apan sa diyang nakabiya si Ninette ug kalit nga miabot si Roldan, siya na hinuon ang misulti ni Roldan sa tanan. Nagkurog ug naghilak si Roldan nga nanganti og panimaos sa gibuhat ni Brando siyang asawa. Ug karon mga kasama, aniya ang katapusang sumpay ng atong sugilanon, asa kapadulong Roldan Moran. Paswas ang pagpadagan. Kinagali ko. O gusto na ko mapatay tao. Usap na natabo sa ko kinabuhi, Diyos ko. Gusto na ko mapuyok malinawon o ba sa kong asawa. Apan ka doon na maging magatawag. Gusto mo kupasap ko kinabuhi. Pusap sa ilo ako, Diyos ko. Dili ko katugutan kininatabo sa kong asawa. Dili ko kinikatulgan. Ipanimaos ko ang natabo ni Ninette kang yung gabi na. Uwa si Roldan ini sa bahay. Hain ka siya karon. Roldan, punoon sa man gani ang imong buhaton karon. Tungon nini nahimo na akong kasalanan. Dawaton ko ang tanan. Dawaton ko kung unsa isilot mo karon ka na ako. Unsa? Mauna nang. Wa si Brando mauli sila. Kung mao ka na, asam di ka karon si Brando? Asam di dadas ninit? Klaro na kay ninang. Gidagit ni Brandos ninit o gidas layong dapit. Kinuo ko. Mauna. Pare Jonas. Oh, di Roldan. Rodan. Asa ko mahimong ikita si Brando? Asa manoy? Ha? Hayop siya. Yang gilugos ang akong asawa. Usa magbantay siya nako. Roldan. Kaya dili ko gisahundungan hantod nga papatay ko siya. Rodan. Yung Roldan. Sige naman oy. Sultihi ko kung nasa gilang bait at tuon ko siya. Kining Rodan, kalma lang, relax lang. Kalma! Relax! Hayop ka na ka ba mo polis? Parehas mo ito mong tigpatuman sa kapsayo kalinaw. Yung mga tilugyan ay mo sa laod. Apan parehas mo mga dautan. Hoy, Rodan! Kung ano sa may gibuhat ni Brando nga sa imong asawa, ayaw ko giapil! Kaya ano? Limpo ka ba, God? Nga gusto ka man nga muling gawa sa imong kakuhan, Kandora, nga nagsabak sa imong anak. Ikaw ba? Nausa ka naman tao, no eh! Naburyong na nabalik ang utok mo! Si Brando ang imong gipangita kay matulog gilogos ang imong asawa o niya apilon ko na imong sudya! Bisag pila pa kababae ang akong paangkan wa kay labot! Kining imong problema ang Subaru na to! Asa ko lagi ba imong kikita sa Wow, Brando? kamay bao! O ikaw, kung gilugos manggani si Ninette ni Brando, ako'y mangita niya aron dakpon siya. Ipablater ta kining nahitabo ni Ninette og dakpon ta ni Brando aron file og kaso sa salaod nga nahimo. Ayaw na mo patay ka lang dayog tao. Wa kay katungod bubuhat na. Doon na tayo balaod. Busay pasubay ta sustong pamagi ang tanan. Dili ko ipasubay og balaod kini tabuha. Kini tabuha sa akong asawa. Roldan. O ko mo silot sa demonyo, Brando. Roland! Roldan! Roland! Balik dali! Roldan, asa ka? Balik dali! Asa ka ba daw, Roldan? Diyos ko. Sa mga kininahita mo sa kinabuhi ni Roldan. Kami yun si Jonas ang angay mapasol ni ining tanan. Kami yung duha. Uy, ikaw! Patol lagi na ko! Usa man gusto kang dakpon tanan ka? Mientras tanto wa pa kang kabuhat sa! Naunsa ka man, ha? Naburyong na ginang utok mo! Sige! Kung dakpon magami ko mo karon. Pues ikaw ang naporyong ang utok ko dili ako. Tanawa ka man! Unya na ko dakpa. Kung makahimo na ko sa. Hala, sige! Magtuman ka mag-yung simong gusto, hala! Sige! Ako ko'y mangunay! Magdakop na yung tuntuha ka! Kaya kag-ong sukihan! Jonas! Ha? Jonas, si Roldan! Dili ko gusto makapatay! Makalagot na hita mo, ha! Si Brando! Tawagin ko si Brando! Ang akong armas ka akong kitaguan sa umbay. Kuhaon ko to. Ug dili ko mahunong hantod nga mapatay ti kabando. Kinahanglan ka pa ni Maus ko ang gibuhat mo sa kong asawa. Buga na gid na ako eh. Ug si Ninette. Laon sa man ko.
Dili naman noon siya mawaha sa akong hula-hula. Gibati ko nga gusto ko siyang maangkon pagbalik. Ugma, adtuon ko siya sa ilang bahay. Ug ingnon ko siya nga biyaan ang iyang bana ug magtaban mi. Gibati ko nga nakagusto na ko kang Ninette. Busa kinahanglang mailog ko siya gikan kang Roldan. Niya ka na di ay? Ganun nahitabo man ni mo, Ninit. Roldan pa sa ilo ako. Nakasako sa akong pag-aasawa. Naibaon ako. Kung tigisultihan ako ni Doras tanan. Ganun may ubal ka ng tao ni Brando! Ginasayod ka magidunta kung saan sa klasiyas pagka-polis! Iya kong gihaylo, Roldan. Nga kung ihatag ko niya ang gusto niyang mahitabo. Iya kang puhian sa prisuhan. Huwag nawaan ako sa maayo kong panghuna-huna. Mauray diha kanunay sa akong kaisipan ang pagpangita og paagi aron makagawas ka. Mao nga mikuyo ko ni Brando sa motel. Apan sa dihang dito na kami sa sud. Kalit ka na usab nga akong huna-huna. Kay dito gyud manawat nga mahilabtan ko og laing laki. Apan uwahin na ang tanan. Kay di na siya musugot na mo atas pa ko. Buto na kumupugos sa gawas sa kwarto. Apan iya kong gigamitan og kusog. Og iya kong gilugos. Sa mo gyapon na tanan kami kuyog kagalaki sa kamotel. Kana kay humo karon na Danny Brando. Nagpasabot lang kana nga migimok gyud sa imong kaugatan ang dugo sa imong pagka-hostess. Hugaw ka pagkababae ni Net. Ug nagbahay ko kung nganong ikaw pa nga akong gipagasawa. No! Nasayop ka, Roldan. Dili ko hugaw nga pagkababae. Nahitabo lang ka nakasako ni mo tungkol kay gusto lang unta ko nga magagawas ka sa prison. Iyo na! Gusto na! Kibisa pa ko sa ka pa! Hugaw ka ng pagkasawa! Oh! Hugaw na ko nga pagkaasawa kay gilugos ko! Apan ayaw lang ko ina nga may kimok sa akong kaugatan ng akong pagka-hostess. Kaya nga no, sa dihang nakasalta, sa unang gabi sa atong kasal mong naangko ng akong pagkapapay, dili pa gud ikaw ang ikaunan ako! Ikaw ang unang lalaki nga nakasuot sa akong lawas, Roldan. Tungod kay putli ko nga imong naangkon. Apan ang kayo na. Idawat ko nga nakasal ko sa akong pagkaasawa. Basta sige! Sige! Siluti ko, Roldan! Patsya ko! Aron makabayad ko sa mga sagad na himo ka mo! Sige na! Oh, patsya ko! Patsya ko, maluwi ka! Patsya ko, Roldan! Dili ikaw ang aming matay ni Net. Kung dili ang mga hayop na sama ni Brando, siya ang aming mamatay! Siya! Roldan! Roldan, asa ka? Balik, Roldan! Balik! As kabwang, sila respeto yung ang nulis o sa berudan lang mapasanginlan. Akin tabuha eh. Oh, sa'yo mo, Deort? Pwede man? Bye, bye. Oh, Pwede man? bye. Bye. Gusto nun, bye. Nagkita na mo ni Ninit, bye. Oh. Una sayran ko lang tanan, Pwede man? Kilugos ni Brando. Loko. Saan ba yung lagi ko ang tohanak? Itong nakawag yun. Pastilan. Nasyat yun sa tiro si Ninit atong Brando Police. Kaluwi taon Ninit, eh. Nailad yun siya ni Brando. Busa, bay, ha? I-report din sa mga pulis, bay, ha? Anong dakpo si Brando? Kung mataktak siyang pagka-pulis, bay, ha? Niyang papriso, pag yun, Dili, Pwede man. Dili ko ipasumpay sa balaod kay hitabo, Pwede man. Ako ang mangulis pagsilot ni Brando. Bay, pero bay, ayaw bay taon, bay. Pero mapriso ka na ko ni mo ng baton, bay. Kaya bisan sadaan si Brando, doon naman tayo sa gobyerno, nga may katungod mo silot sa pagkasa. Kung ikaw ang silot ni Brando, sama na ka na, bay, sa ikum mo ang balaod. Mapriso ka, bay. Kung mo ng baton, bay. Bahala na kung sidangatan ko, Pwede man. Bay. Basta kay ako gimusilot sa tao nga milugos kong asawa. Kung di alam ko duman,
Magpakuyog ko nimo aron pangitaon si Isboy. Kimangayo ko niya mga bala. Aron doon ko'y magamit sa higayon nga ikita ko katong hayop nga Brando. Bay, ayaw lagi na, bay. Anong ko, bay? Daklong tarong ka na. Ayaw ka na. Mapriso ka lagi na mo buha. Kung lumalipad ka, adto na lang ko sa lain mapatabang. Naloy! Oh, naloy. Bida ganyan. Eh. Sige, tanda, kuyog na. Pangitaon na to, si Isboy. Bay. Karoon nga doon na ka dagang mga bala, bay. Ha? Asa mo ka? Pidupan. Wala kong kalipungan. Bay? Tungod nga lini kay wa ko'y tarong pahuway. Kuwag kustog. Mumangyo lang ako nimo. Nga adto ko mupahuway ron sa inyo. Mubangon lang ko sa yugma. Okay na ba? Bay, kung bay ka nang, wala problema, day. Sulda na ka, bay, no? Kanlaon naman ron. Basta na ta. Ato tas bay, pero tayo pa ka nang, wala ka nang, di ta magtapad, bay. Kung ato na day kasi inyong matubay. Wa pa ko'y gana nga mutanaw sa kong asawa, Pidupan. Tana, kuy ka nga to sa inyo. Ug kung badahason ko ang tanan dapit sa posibleng nga makita kong hayop ka Brando. Wag gyud ko'y tarong kinatulgan nga gabi eh. Naaran gyud ninyo ni Roldan na ako na. Si Roldan ate, nangita siya ni Brando. Kung di gyud ko na siya muhunong hangtod nga iya kini mapatay. Day, dili maayo nga iyang kumkumon ang balaod sa iyang mga kamot. Pabilang ko siya ni Ana. Di na lagi siya maminaw pa na ako ate. Di sab ko makapara sa upubong niya. Kay nagkasamang gud ko sa akong pagkaasawa. Kinahalang mapugnan ta siya ni Net, nga dili siya makapatay. Basin unya og nga nahigayon na mapatay na siya. Kay basin mga pulis na unya ang sunod niya ika-enkwentro. Ampot ate. Wa na ko masayon sa angay kong buhaton. Wa na. Linet! Oh, Linet, naa ka ba na sa inyo? Sir Linda, kini! Sir Linda, ang kini! ikso Ikaw ni ni Roldan Roldan! nga babaya. Ni Asia, Ate Dora. Imlakaw ka na, bay, Roldan. O bay Duban. O bay. Kung sa mga gani, may tabo na ko. Ingnan si Ninit ha. Bay? Lubisan pa man sa netabo niya. Mahal ko gapon siya. Ihigog makugyapon si Ninit, bay Duban. Bay, kuhan mo, bay. Kung ako palagi ikaw, bay. Dili ka na lang ni Maos kang Brando, bay. Itugyan lang nato sa mga pulis ang pagdakop niya, bay. Biday. Ang imo buhaton ba, nga magkuyog mo si Ninit ngadto sa presinto. O isumbong ang gihimo na paglugos kang Ninit sa ilang labaw. Sigurado ba yun nga makalabuso si Brando ba? Bay, mataktak siya siyang pagkapulis, bay. Kanya, mapriso palagi siya, bay. Usa nang akong hukom, bay Duban. Ako'y mangunay silot ni Brando sa iyang paglugos sa akong asawa. Ida niyo, bay. Iyasin mo ko, niya daklo ni mo, eh. Ida, ala, sige, basta, kita maganda ka sustong po ato ni mo. Makinig, bay, ka nang, bisa, maila-apply konsultin ni mo, bay. Unsa ka na? Bay, naibaw na ko, bay. Kung si Kinsa ang mitulis sa tindira sa insik, di nang imungan, nagigamit sa mga tulisan, ikaw ang pasaginlan, bay. Usa? Mao na, bay. Doon na naka-report na ko din, bay. Si Ikong, bay. Kay, kuan ba, bay, ka na, suod niyang maong tao nga mitulis sa mong tindahan, bay. Kinsa? Kinsa may tuloy sa mong tindahan, bay Duban, diin gida nga akong ngan. Huwag ako'y napasanginan. Kinsa? Matod pa ni Tikong, bay. Ang grupo ko ni Bertong Hiyong. Di ay ha? That's it, bay, that's it. Huwag si Bertong Hiyong, gid ko nung tion sa pistola sa cashier. At tiguang mo itag-iya sa sa tindahan, bay. Ya, kuhan ko nung, bay. Igibuhat ko nung ni Bertong Hiyong nga. Dad ko na imungan, bay. Aron ikaw umdakpan sa mga pulis sa uprisuhon. Animal siya. O kusa kinikaroon si Berto Hiyong ang wadon ko sa kalibutan. Siya ang unahon ko karoon sa paghipos. Pero bay, kanang keep calm, bay, bay. Kanang tuan, bay. Kung mapatay niyo sa Bertong Hiyong, bay. Pasin na kayo na nga mapriso ka, bay. Ida. Bahala nagmapriso ko, Biduban. Basta kay ikapanimaos ko gid ang nitabo ni Ninit. O kana si Berto Hiyong, usa siya sa nakatampo karon nga maingon nini ang tanan. Bay. Kuan ba, bay. Pero bay, kanang purmi, bay, ba. Kanang mayo nga. Kuan, bay, dili na maayo nga pupatay kapag tao, bay. Kay, mag-usa naman lang inyo kami niyo, Ninit. Kung tuwan niya ka sa prisuan. Bugos na akong hukom, Biduban.
Pamatyon ko gina mga tao nga nakatampog dako nga nagkalit-silit siya nga mo pagpuyo ni Ninit. May tagay ako, ginoo, bebe. Pita, lami, ay, bay, awa mo, ako mahimo bay, kung ningon nga na mo baton. Pasultihan talaga, bay. Ha? Nga dako, giyo sayap kining imong nahununan, bay. Kisultihan talaga, bay, ni Berto Hiyong. Aron isumbong mo sa mga pulis nga nailhan mo na ang tinuod nga robber. Basta, ako yung musilot nila. Kabati ka. Ako! Bay! Ginoo ko. Pita, noon sa mata ni. Mapanglantuman ko sa unahan nga. Pida, mahimo na yung tanga. Ngit-ngit ang dahan nga pagkasubayan ni Bayrodan. Manugon ka siya. Tugod kay usar bagay siya kabuutan nga pagkatao. Anugon kayo si Bayrodan. Ginoo ko. Mao ka na ang matuod, Ma'am Erlinda. Gusto gyud ni Roldan nga kumkumon ang balaod. Di gyud siya mapatuo pa nako. Na, dili na ba gito siya mahadlok kung patay, ma'am. Kinakapatay na ba na og tao si Roldan. Katugong botong ta nga mulugos na ako. Ginoo ko. Mas may buhaton ta niini. Tabangi ko ninyo. Dili ko gusto mahimong wanted sa mga pulis o niya si Roldan. O baka siya ang mapatay sa mga tao nga puot niyang panimaslan. Tabangi in taon ko ninyo. Aron mapugan pa nato nga mahimong ngit-ngit ang daan nga pagasubayon sa akong manghod. Maluoy mo. Pagbigla gini mo, Brando. Gipasamot na gini mo kaburyo ang utok ron sa kumangod. Pasayloan lang ko, sir. Gusto lang kong mutabang ba, aron magkabuwag sila Ninit. Mao nga, gihimo na ko ang ingon ni Adto. Ning nahitabo karon kang Ninit ubani mo. Sigurado na ko nga gihanting ka na karon sa kumangod. Mao nga kung ako pa ikaw. Hoy, Pamino! Kung ako pa ikaw, mubakasyon ka lang na, Mito Santo. Di ko gusto nga magkatagbo ang inyong mga daan. Kaya dili ko gusto nga makapatay pag-usab si Roldan. Ug laban ng dili ko gusto nga siya ang imong mapatay. Sir, di ko mo bakasyon, oy. Ay, kabala ka, sir. Dili man ko makig-away sa mong manghod ba? Kung mukiha sila tungod sa kong gibuhat, andam pong matubang nila. O para na ko, sir, gusto ning akong gibuhat. Mao may atong gipangandoy nga, buhagon sila. Please, bahala nag-unsay buhaton ni Roldan. Basta nga, magkabuwag lang sila. Ang ako malanggon unta kadto. Nga musugot naman ang unta to si Roldan nga mubalik na sa bahay. O parang sa iyong asawa, nga di na kinahanglan magkabuwag pa sila. Wa ko mahibaw, ana, sir, oy. Ang diha sa kong nahuna nga, buwagon lang sila. Huwag ka hinungdam to. Sir Jonas, ni ano naman yun ni? Nahitabo naman yun ni. Ayaw na lang kong basula. Igor, may kong mitabang ha? Nimo, o kanang, mitabang lang ko kay, takot kay ko nimo. Hindi basukosol na ako, wa ko madlok. Kasi di kong bakasyon eh. Basta hangyo ko lang nimo ha, Brando. Di ko gusto nga patyon mo nga akong iksoon. Ako gyud ang mamahimo mo kung sa akong buhaton mo ka na. Sir Jonas. Kwarta na sab. Nagarog so ng pitakahan akong nalabri. Klaro kayo kay bugat. Perfecto! Wala ko! Tuntong punyong ay. Sunod lang na ko, tuntok! At nupes punyong, hindi na ko mahina na nga mong naigoron. Nga akong pitaka nga pala sa kwarta para ikukumpay na ako. Ako ba nagto para ibayad sa eskwelahan sa akong mga anak. Ano, nakailangan po atong milab niya sa imong bag. Ang bato nga nasa din sa cardboard, nato man sila na igo nga mga tahay din eh. Kasi sila doon sa punyo wag iyang kauban. Bagay ko ninyo! Ang akong pitaka nga puno sa kwarta para ikukumpra ug bayad sa eskwelahan gilab ni. Unsa? Yung, nakailabi ako sa milab niya sa pitaka niya. Si Berto Hiyong. Si Punyong. Unsa? Si Berto Hiyong nasab? Di na gan mabangbang kadaot na ni Berto Hiyong. Unsa man? Kinala si Punyong. Papabay mga pulis nga miabot.
Oh na, wa pagin. Wapit pulis! Balis kalinaw, pulis. Pulis. Otro po ning ubang mga pulis. Dili man tanan pero kining uban. Way nahimos pagsulbat sa pagsumpo sa mga daotang tao dinis karbon. Dili ka lang ha. Akong suwel pagpangita ang tao milab ni siyong pitaka. Ug kung ako ni makuha, ako din ibalik nimo imong pitaka. Diya ka na. Ay, akong pitaka. Ay, dili lagi ko ani magkabayad sa eskwelahan. Dili lagi makatake og exam mga ako mga anak sa ilang eskwelahan. Naibaw na ko kung asang napita mo posibleng magpundo karon ug adto mo mabahin silang iko sa ilang pagpanglabdi. Sakpong tagig ka karong Berto Hiyong. Anhin na ginoon niyang hitayon na hanggang matapos ang inyong pagkadaotan. Pulis na. Ikaw ba ipag-alin niya, be? Wala, mga polis naman din niya, polis. Aki mo, sir. Bejo lang sa ospital ka ito nakuha si kuwang babae. Betaw, sige, bahinon day nato na Berto Hiyong. Tag 14,000 ta. Ayaw! Kabayo, dali-dali, kabayog litok niya. 10,000 mo. Ako ang 18,000. Kaya ako may milab ni. Ikaw, lookout ramang ka, diba? Adi na mahimoy. Kay kadtumitaong nagbahin ta atong last natong na biktima. Ha? Ako may nanglab ni ato. Ikaw look out ramang kanto. Unya, gito nga ba ito natubahin katong kwarta? Oo, di kwarta rin ako ni mo. Di na may mo. Kinahanglan nga labaw yung ako apon yung. Kaya ako kuya mo ni mo, God. Boto-boto, romantika. Usay bata-bata ko. Kasi naging una bata-bata ko ni mo, ha? Berto Hiyong. Way bata-bata na to eh. Bulos na amon din nga itong grupo. Busa kinahanglan nga magtunga kita sa atong igo. Ha? Bahala nagpagkamatay karon. Basta kay digit ko mo sugot nga mularbaw ang imo kaysa ako. Digit ko mo sugot. Unsa? Usa ka Berto Hiyong ang milabnis pitaka ni mo ang babae? Mora sir. Si Berto Hiyong, kaubon sila sa punyon. Kakita dyan ko silang paglabnis pitaka. Sige na, pangigo ng mga tawanan din eh. Muna. Duha ko taon. Ay, wawa pa dyan sa kupan. Daghan na sa din mga badlungon. Kay adtong usang simana. Nakadakop mi. Og duha sa ka mga manglabnihay din eh. Kinahanglan nga masikop ta kining duha, Brando. Sobra na kini ilang mga buhat. Aron makuha-kuhaan bisag gamay. Kini mga badlungon dinis karbon man. May nangita na nila ni Berto Hiyong, sir. Ug basin siya ang makakuha og balik sa pitakang gilab ni Berto Hiyong. Mao ba? Oh, May lain na ba di ay nga grupo sa mga pulis nga miresponde ning hitabo, ah? Ha? ay usa naman na to siya, sir, oy. Nangita ni Berto Hiyong. Ug dili man to siya pulis, oy. Usa naman to siya ka sibilyan. Sibilyan, ha? Na. Mao ba? Ikaw. Wait, kuno, nakailang kas maong tao, kinsa maong tao day? Dili siya angay nga magpahiro-hirog pangita sa mga taong daotan, ha? Kay dili siya pulis, wa siya katungod. Kinsa man tao, kinsa man tong tawana? Si Roldan, sir. Oh. Roldan man niya nga, ang panatong di nga lalog ni Net. Si Roldan, ang suod nga higalan ni Duban. Oh, si Roldan? Oh, Si Roldan di ay sir. Ang imong manghod. Wa sila dito sa may dapit sa dagat. Asa man di ka sila. Gusto, dito sa may dakong budiga nga wa nagamita. Dito sa layong bahin sa budiga. Basin to sila dito. Muadto ko dito. Basin to sila dito. Kini sa iba. Lemar ka pa yung busokol sa'yo na. Pues, human mo ang talas din ng gabay. Ingon ka kay Sokmagay ta. Daugunin na to sa tanan sa Sokmagay. Okay, gusto ka diag din ng gabay, pues. Iya siya ako ay. Ha? Sige. Hangag! Huwag kang mamatay ron na ito. Mao ang pildi. Sige, hamag! Ganda siya pag-ibo! Yap! Pakisap! Kaya ang nangyari mo din duha. Berto Hiyong.
Roldan! Ikaw! Nag-unay mo dinunggabay mga demonyo. Nag-ilog mo sa inyong naigo sa pagpanglab ni. Ha? Ayaw ko mo sila! Ayaw! Dako kay atraso na ako. Dako kay natampo na ako Berto Hiyong aron mapulitan og samot sa labok ang akong agtang. Gamit mo pang panghankos pagpanuli sa tindahan sa Ensik ug karon lain na sabag imong gibiktima. Misubra nagadaotan mo. Usaangay ka na matapos Berto Hiyong. Ayaw, Rodan! Di ba ko gusto mamatay? Maluhoy ka! Maluoy! Roldan! Maluoy ka! Ayaw kong i-appeal sa pagpatay, dong! Angay kagiluntang i-appeal sa akong pagpanimahos punyong. Apan hatagan ta paghigayon nga mabuhi. Tungkol kay bata-bata ka lang ni Berto Hiyong. Pero, Roldan, tabangi ko. Dad ako sa ospital. Ikaw ay bahala nga muluwas sa mong kaugalingon. Igo na, nga gyatagan ti kagigayon nga mabuhi pa. Aron mag-usab kasi mong kinabuhi punyong. Jonas, maluoy ka sa atong mangod. Tabangin siya nga dili mabilang ko. Nang usbon ko, dili ako ang tag-iyas balaod, ha? Pero sangan nga ako siya manghod. Ako'y maningkamot nga dili siya mapatay sa mga kauban kong pulis. Ako'y mangita og paagi kung saon ako si Roldan nga mo ampo sa balaod. Ingon na gyud niya ang akong mahimo. Ang akong cellphone, kinsa man kaning nanawag. Number man yang niya. Hello? Hello, si Mrs. Ortiz ba ni? Ito ang nabiktima sa pagpanglab ni sa merkado? Oo, ako kini. Kinsa ni palihog? Ako ni, madam, ang nakabawi sa pitakang gilab ni. Ako si Roldan Moran. Unsa? Ikaw kini? Roldan Moran? Kaya siya magka... Unsa may mo tuyo? Mo ba kini ang bahay ni Brando Police? Oh, ha? Mo ba niya ang bahay ni Brando? Ganyan... Tubag na yun, iyo! Nilabihan ang gibating kagaol ni Erlinda sa dihang nasayod siya nga nakapatay na usab og laing dautan nga tawo si Roldan. Samtang sa laing bahin, natultulan gyud ni Roldan ang gipuy-an ni Brando Police ug iya ring kini giadto aron patyon. Apan wa kini siyang pagato. Samtang si Brando naabot na sa gipuy-an ni Ninette ug Roldan, diin si Ninette lang ang diha sa ilang palimay. Biyai ang inyong bana. Kita ang magkipon. Magtabang ta. Lupa ito na ito sa harap kayo sa impyerno, Brando! Roldan? Ikaw na? Roldan? Ayaw! Ayaw kong tiyo ng ganong gusto lang. Roldan, iso yaron tani. Utan ka pagkapulis! Usa kas mitabang pagnudod ako payo sa impyerno! Usa angay ka mamatay! Roldan, ayaw! Ayaw! Kimuskan kita tayo! Angay lang siyang mamatay! Tuhod kidautan siyang pagkapulis! Dili ka na ginagpampangsin mo pagkatibila, Roldan. Mayo, tiniya kinilay pulis na mo'y ugat sa akong pagsubay sa hiwi nga daan! Ihag ang imong armas o ipataas ang imong mga gamot. Arestado sa pagpatay ni Roldan. Ayaw! Roldan! Ayaw pagsugod sa imong igsoon nga pulis, Roldan! Minit! Ayaw pagdoon ni Roldan! Palayo! Ang dili ka maigo sa kong pagpusil kaya ako magkaroon sa magaling. Palayo ka, Roldan! Bawa, Ninette! May magikamatay ko ninit tao na kung kikayong sa pagayo! Roldan! Hindi ko mo palayo ni mo! Kung mamatay ka, mag-igsoon! Minit! Palayo lagi ka, Roldan! Ayaw pasalin mo sa paralo, Roldan! Gawas niya! Gawas maging pasalimdan! Ang po na kong malaon! Roldan! Roldan! Ganong kiyabuan mo parang ramas! Kung sabot mo ipasabot nini, ha? Puslan man na sila nakaingon na nahimong ngit-ngit ang akong kaumaumang. Mapag sila ang matuwas pagtapos ng tanang. Roldan! Minit! Gawas niya! Dito kayo, Roldan! O di ka mapil sa kong pagpusil niya! Roldan! Sige! Magduwatas pagkaplit atong armas, Manny Jonas! Roldan! Ayaw ko pugsa, ha? Na malimot ko ng igsoon, taga! Agpera ko ninyo kikalimtang kay Iksoon, Manoy! Natungad lang nga inyo kong gilupikan! Muna katoy kayo na! Nuwa ko nila isip ang Iksoon! Yaban ang ginautok mo! Nagkasabot na kita! Na mabalik ang puyo sa ato dahil ang imong asawa! Nga karon na dilugos ni Brando ang imong asawa,
imo kong i-appeal sa imong kasuko. Katunggalan ako kadakpon kakarotong ka ni patay ng tao. Busa ampo. Ampong malinaw na hindi ko mapugos sa pagpusil ni Morodan. Ayaw yun pagsukol ako. Gawas kayo mo kung magawan pulis ko. Alagad ko sa malaw. Dili ko mampo. Puslan man nadaghan ako na patay. Mupatay pa kong mas dagang pandautan. Nasama ni mo. Dadayan lagi ko pong sas pagpulili mo. Sige. Kaplitaan ka ito sa mga pistola. Anong dito ka maulan? Ayaw! Rodan, hindi mo kong gipugos! Hindi mo kong gipugos! Pasilo ako dong! Diyos ko! Jonas! Jonas, hindi mo gipusin si Roldan! Ang ano! Huwag kay kaloan, Jonas! Huwag kay kaloan! Iya kong gipugos lang! Ako huwag na ko lang pagpusil! Awag-iwanan ko lang siya! Sultihan talaga, Sir Jonas. Ngaway bala ang pistola ni Roldan nga nakigarong di mo. Usa! Tungod kay gihabuan niya ang tanang bala sa iyang armas. Dili! Wala'y tuyos pagsukol ako si Roldanang! Kaway ba na ang iyang pistola nga nakigarong na ko! Roldan dong! Roldan! Wala, Jonas! Dapat kita mo si Roldan! Buhay pa siya! Milagro kini! Kalit nga bibitik pagbalik ang puso ni Roldan! Sa ospital! Sa ospital! Dagaw ka siya! Si Roldan sa ospital! Dali! Diyos ko! Kung mahitabo ka mapildi ang kinabuhi sa itong igsuon, Jonas! Kita ka na mapasun sa tanan! Karon pa ko makaambos tanan tang kasipanan sa atong manghulang. Kung simpa kong mamatay man si Roldan, kita gi mabasog sa tanan. Doktor, may gawas na sa emergency room! Doktor! Kumusta si Roldan dito? Kumusta ang pasyente? Kumusta ang kumungod? Angay ka mong magpasalamat. Tungkol kayo nakalabag siya sa krisis. Luwas na ang pasyente. Buhi siya. Salamat itaw, Diyos ko, kaluwas ang ako, ma. Salamat itaon nga na kong buhi ang akong bana. Ay, Diyos ko, salamat itaon gawa ko mamahimong kriminal sa akong igsoon. Salamat kay ni mo, Diyos ko. Mabilang ko kag yun ay Roldan. O, Ninit. Roldan, pagbinutan lang yun sa bilangkuan. Eh, may pasalig ang higala kong abogado. Nga dili ka magdugay sa imuhang pagkabilanggo. Roldan, dong. Pasaylo at taon ni si Manang Erlinda ni. Kami, Roldan, ang nakaingon ko na hitabo kini si mong kinabuhi. Tungod kini sa among pagpabaya ni mo. Roldan, dong. Mapasaylo mo ba kami sa mong nahimong kasalanan? Pasalawain taon kami si Manoy mo, dong. Di pasaylo ko na kamo, Manang Erlinda. Mani Jonas. Kidawat ko na. Namawagit kining akong kapalaran. O, ikaw, Ninit. Kung tuwa na niya ako sa monte, mag-ahino ka sa pagpangitag kaing laki. Nga imong ipulin ako. Hatagan ti kasi ang kagawasan. Aron, may kong magkasalaing binuhat. Ayaw na lang kong paabuta. Dili. Di ko magahimo sa pagpangita og lain, Roldan. Mahal ko ikaw. Ikaw lang ang akong higugmaon hangtod sa akong kamatayon. Pagpaabuton ko ikaw. Dili ko mabati og kapuol sa akong pagpaabot sa imong pagbalik. Sing a song and light up the lights.
Merry Christmas, sweetheart. Merry Christmas to sweetheart. Sinay, asa man? Ang ato anak, tuwas gawa sa iyo, nakigduwa sa mga amigang mga bata. Laing tao nila iyang gikaduwa, kay papamagbudahoy manghod. Ngayon ka? Di pa hiyom, niya kalit ng sabi ng hupaw niya likis doon mga inong naong, ha? Naguna-una lang ko ni Ninette. Daghan ng Pasko ang nilabay. Apan wa pagyud niya matagamtam ang himpit nga kalipay. Tungod kinalayo niya ang iyang bana. Pero karon, angay na siyang malipay. Tungod kay niling Pasko, ha? Iyan ang ikauban pagbalik ng akong mga. Tungod kagihatagan siya parol. Tungod siyang pagbinuutan sugod sa prisuhan. Usa siya sa napili nga hatagan o pinaskuhan sa presidente. Na makagawas na sa Muntinlupa. Tinuod ka, Jonas? Makagawa sa si Roldan? Salamat, Diyos ko! Magmalipayon na ginawa ko ang soon! Roldan, salamat! Salamat kay niya ka na. Dugay na ko ka nagpaabot ni mo. Salamat sa kaninit. Kaya ko kong ipapot. Ano ko pag-iimo kong gikalimutan? Pag na kong pangit ang laing. Dili mahita po nga kalimtan ta ka. Kung di ka mo apot, andam gihapon ko magpuyo sa tumang kagoon. Tungod kay ikaw lang ang akong higugma sa tibuok kong kinapuhi. Ikaw lang, Roldan. Salamat sa iyong kuma. Huwag abing mo ako. May binuutan sa ko dito sa prisuhan. Ano magkagawas ko? O magpuyo na kita magmalipayon. I love you so much. I love you too, Roldan Moran. Kung mudako na ko, gusto ko may mong pulis. Roldan, nakabati ka sa gisulti ni Junior? Gusto ko na siya nga magpulis kung mudako na siya. No, dili ko musugot na magpulis ka, Junior. Dili ko gusto nga magkupot kag armas kung dako ka na. Pero pa, gusto ko may mong pulis. Aron dakto na ko ang mga bad na tao. Junior, husto si Papa mo, Roldan. Dili maayo nga magtrabaho ka nga magkupot og pistola. Kay, basin makapusil ka, masuko ang god ni mo. Kung mao, ang samalanda nga akong kuhaon ni eskwela na ko, ma, pa. Mas maayo pag magpari ka na lang, anak. Ha? Junior, unya na nato na hisgutan kung mudako ka na, ha? Sa pagkakaroon, sige, paduwa lang una dito sa imong mga igagaw. Ay, sige, arin sa ko, ma, pa. Dinit, dili ko gusto nga ang hitabo na ako na nakapatay kong tao. Mahitabo usab sa atong anak. O, Roldan, kutob sa atong mahimo. Paningkamutan takyot nga malikay siya sa pagbuhat og sa kana ang buhaton ta kanunay. Og dini may gala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan asa kapanulong Roldan Moran. Sinuwat ni Jay Badayos, ubos sa direksyon ni May Cruz, spinner Joel Asido, recording technician Rani Bodomo, soundman Gilly Dumar. O ganun may galag naghatong kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Roldan Moran, Randy Padayaw Suson, Ninette Matit Kabudlan, SPO1 Jonas Moran, Fermin Collantes Gomez, Brando J. Badayos, Erlinda Teresa Soria, Dora Mira Luna Tumulak ug Jessica Banson Natad, Duban
Gili Del Mar. Sa papel ni Junior, Rantrax. Inabagan ning mosunod, John Pohanis, Christian Jano ug Cecil Cabrera. Kining tanan dalit kaninyo sa RMN Production Center. Tatak RMN.